Duha ang patay sa laing aksidente sa kadalanan kaganinang kadlaw didto sa Dakbayan sa Mandaue. Usa sa namatay, call center agent nga babay nga naligsan sa motor. Samtang ang laing usa ka biktima, babaeng nag-angka sa motor nga nakabangga. Ni ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nalabay og nagkadugo na kining babae nga call center agent human maligsi sa motorsiklo alas 3:50 kaganihang kadlawon. Ang biktima nga gikan sa trabaho ug pauli na mitabok sa daan AS Fortuna, Barangay Banilad. Sa kakusog sa impact, lakip sa nalabay ug napantok sa gutter ang mga sakay sa motorsiklo. Dali silang gitabang sa mga miresponde. Gidala pa sa ospital ang mga biktima. Apan gideklarang patay ang duha ka mga babay, sila si Rina Rose Fuego ang naligsan, ingon man ang back rider nga si Samantha Cruz 21 anyos. Samtang ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Kent Rico Bersede 23 anyos ang naakaron sa pribadong ospital. May mga bali, kusog-kusog siguro na ang pagkakuana, dagana sa motor. Kay nangalabay man ang back rider ug ang kuan ang katong biktima nga nilabang. Ang motorsiklo gi-impound na karon sa buhatan sa Traffic Division. Gipaladman pa ang investigasyon sa insidente ug nahinabi na sa traffic investigator ang pamilya sa mga nalambigit. Auhag sa mga otoridad kanunay magbantay sa kalsada sa mga pedestrian mismo ug nga magmatngon ug magamping sab kanunay sa pagmaneho. Pedestrian atong tan-aw no sa ang isig kakilid kung angay ba mo labang kung apiki kana sa mga motorista tuon na to nga mingaw kayo pahinay lang kita. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.